Bobby! Bobby! Shh! Kukusa siya say, ali! Tanawa siya rin. Ayo, now. Pagkuhag tukog say, kuhita. Sama. Kari ba? Now. Kasalan din na. Bunlod. Ako ka ng caterpillar. Ano, oy. Ayaw. Na. Kuhan. Kuha siya say. Kugusa. Ay, pasa. Kuhag tukog. Kanang sa kuha ang good. Kanang sa kanang sa iba ba? Na. Na. Ayaw, anong init dan kay buhay po na siya dan. Ay! Ay! Ayaw, anong init kay. Nakalain ba anin yung dagway dan? Ay! Ito man siya nga butterfly pa. Lain lagi siya kay mo ano. Ulitir si. Aron di siya madakpan ba? Maak dia siya. Maak dia siya. Suko. Magawas yung ngipon dan. Pag gani. No. Pasag di sa kuno kaya kung gibidyo. Pasag di. Nasing mata ay. Pasag di lang kaya ron mulakaw. Na pasag di ba? Ako gali siyang palihukon para siyang mudakan. Nakana. Diri dan kay ang iyang mata na diri dan. Na diri ang iyang mata oh. Basta. Basta na. Ay sus. Nanoon. Mahimo na siyang butterfly pa.